Ambot lang no, kung kabantay mo, sa itong kinabuhi, kitang tao, lain-lain kita, no? Na mga gwapo, no? Na mga daghan kay mga talent, no? Pero nasa uban, mura man ka ng sa nag-uwan o talent ang Ginoo, wa man sila magkailog, no? Kaya mo na yung nga kuwang, no? Bisan sa kinaiya, ha? Kabantay mo na yun sa mga tao nga mga palaaway. Sus, nag-away ang duha ka maninda og burger, no? Ang minute burger o ang angel burger, no? Ningon ng angel burger, kamo minute burger mo, pero inyong serbisyo, maabot ang usa ka oras, pwede inyong hinaya. Nanimaw sa minute burger. Diya kamo sa angel burger, pero ang naong si mga tindira, murag mga impacta. No, kaita. Iyahay lang sa way mo. Maningon, pagkalisod, no? Nasa uban, no, nga, ang ila sa, lahi sa ila, no? Ang ila sa pamayhon, no? Na uban mga gwapa, pero nasa uban nga, marag, ang mga naong murag magdip na to mahitsura. Marag usay sa wayon taon sa uban, no? Dahil sa kababae, no? Na si amiga, yung inan siya, day. Siguro ka ng imong anak, laki na, ka ng imong gimabdos, kay bati magkikagnaong. Sa ikaw gani, wag ka mamabdos, bati magkikagnaong. Paita, di palupik ba, no? Manay nga grabe, mara sa Tagalog, yung away, bati. Yung masumpay na yun, ang mga Bisaya, away, bati, gnaong. Kaya manay nga pagkalisod yun, no? Mao na nga sa itong kinabuhi, mao niya kasagaran, ha? Nasa uban, lahi sa nila, ha? No? Kaya bisang sao nilang panikamo, tuwag yun sila uyab. Paita. Dahil sa kababae, nagpatagaan sa mananagan, hindi mananagan. Ako nakitaan sa kumbulang kristal nga, di mo magbuwag sa inyong uyab. Tiya, ano ni may magbuwag nga, wa mo ko'y uyab. Paita. Kaya nga pagkalisod ang uban, mangita lang yung tao. No? Dahil sa kababae, hindi siyang amiga, siya, kisa mo itong ni, hato di mo, kagwapo rin ato, imo itong kuya. Siya, kuya ko taon, nga ako itong uyab. Siya, paita, wala ko'y chance. Ano, no? Kaya mo na ganyan, ano, mao na nga sa itong pagbasa karon, magkarelate ang tangan, ha? Kaya doon ay mga masakiton nga giayo si Jesus, na nga doon ay taon sila yung mga apan sa ilang kinabuhi. Usa ni, nga gitawag na itong ambungan. Nganong ambungan man, kay amang o bungol man. Amang siya niya, bungol, pag yun, paita, no? Mao na nga giayo siya ni Jesus, unsa may gibuhan ni Jesus, gipadaplin siya. Yung dito sa daplin, iya siyang gitagaan sa iyang gipangayo, ha? Nga maayo siya sa iyang sakit, no? Kung sabi ito sa itong kinabuhi, importante, no? Nga nung ipadaplin man siya ni Jesus, haron dili siya mauwawan, ha? Kaya sa itong kinabuhi, ngayon nga mauwawan ta, no? Nagkasway naman ang nawawan mo. So, sa kabata dito sa computeran, sa gisod sa inahan, gidokol o palo-palo, pok! Siya naara ni ka, diriwa ka musod sa inyong klase. Paglili niya, ay sorry, di ni akong anak. Pero naduklan na, paita, no? Kaya nga, no? Mao na, nakita na ito nga, mao na gibuhat ni Jesus, ha? Iyang giayo. Sa man iyang gibuhat, ha? Iyang gikulkog ang dunggan, ha? Iyang giludan sa iyang dila, no? Mao ni gisunod sa atong mga kanang mga mananambal ba, no? Kanang tambalan kang tuto. Tutuan ay mo o niya, nagtutuan ay malagpot nga kamunggay, pangkang, wala kamunggay, utan eh, yung ano yun, siya diri ka ito parang unang simana, paita. Kaya mo nga inanag, no? Pero mo na, ano, nga nung gibuhat man ni Jesus, kay doon na siya gihatag ka na ito nga mensahe, ha? Nga pinagin ni mahibawaan na ito, no? Unsang pahitabo sa kinabuhi ni Jesus, kung ka na ito nga mga tao, ha? Nga si Jesus nagpakatao, ha? Gisud niya yung tudlo sa dunggan. Mabag, nisud siya sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Nagpakatawaran kita iyang mailhan. Ha? O mga makaunta nga ako mao ang anak sa Diyos, nga ni nakig-uban kaninyo. Ha? Sabi sa atong kinabuhi, nunod nga ito bago ingon og ako. Niyo sa kalalaki, ingon sa babae siya, dahil narbay na imong limo dahil, kisa man si Eddie, ha? Kisang Eddie ako. Baita, pag-sure na lang ko. Ni babae, may kimusayaw, yung ginanday, mayo ni musayaw. Ay, narbay gusto manguyab ni mong nga ulitaw. Asa man, siya ako. Puro lang ako, yung kay kaisog, no? Mo nang ibuhat ni Jesus nga nagpakatao siya, giuban ka na to, no? Nyausan ini haron kita matagad sa atong mga panginahanglan. Pero importante ang mensahe sa word nga ephata. Sa diyang giayo siya ni Jesus, giinan siya ephata. Bot-sabot, maabli ka, ha? Kay dugay nang nasarado ang iyang dunggan sa pandungog o ang iyang dila no, sa pagsulti. No? Mo nang giayo siya ni Jesus. No? Nilang siya giayo, no? Itagaan pa siya. No? O ka, kay ngawa sa iyang kaugalingon nga dili na siya. No? Ma-feel niya nga dili na siya inferior kay makasulti na gid siya. No? Mo na kay importante nga sa itong kinabuhi, doon ay maablihan sa atong mga kakulangan. No? Mo din no, sa atong mga pangisip, sa atong pangunauna, sa atong pangutok, no?
Muna kanindot nga mablihan sa itong utok pa para doon na tayo may bauan. Mabright rin taon tagamay nga doon na tayo masamtan. Dahil sa kabata, pero ito yung kabugo. No? Naungot siya sa usa ka question sa test paper, wag yun sa cancer, naglibog siya unsaon. Bisa kita siguro maglibog nining maong question. Unsa man ito question nga gibutang sa newspaper. No? Gibutang man ito, what is an orange? Letter A, color. Letter A, fruit. Letter B, fruit. Letter C, flavor. Letter D, juice. Hala, kung saan ang orange, color, flavor, juice. No? O hindi naman nagmakalibog, no? Kay hindi rin napita, niguwa na ang word nga, sana all. Kita na, di ay pili ni mong ma-answer. No? Muna nga sa itong ginamay kalami, no? Kung mablihan ang atong mga kakulangan. So, sarag yun, si Jesus sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. No? Sa atong kanunay nga pagsimba matag Domingo, mablihan ang atong kasing-kasing, ha? Mablihan kita sa atong mga panginlan. Mo na nga itong makitaan sa atong pagbasa karon, duha ka pag-ayo ang nahitabo ni atong tao nga dunay sakit sa pagkabungol o sa pagkaamang. No? Una, ang iyang physical healing, ha? Nga naayo yun siya physically, no? Sa iyang pagkabungol. Ikaduha, ang pagkaayo sa iyang gibati nga kahadlok, no? Kay pirmin man siya mahadlok, di siya kasulti, di siya kadungog, no? Unsa may tabo na ko, sa taon ng kinikahadlok, mo ni makapugong na to, no? Nangutang sa kalitaw, sa kababae siya day. Unsa di magipangita sa kalitaw, siya ka nang mahadlok sa Diyos. Yan lang ako, mahadlok lang ako sa Diyos. Siya, huwag kay simba-simba. Siya maubitaw, kay mahadlok ko sa Ginoo, di ko masimba. Paita magpalusot, pag ito. Mao na nga sa itong ginabuhin mo, niyang tagaan itong pagtagad, no? Ikaduha, ang atong importante nga nakitaan mo nga di lang ang iyang dunggan ang naglihan. Hasta ang iyang kasing-kasing. Kaya atong tungura, maka-communicate na siya sa Ginoo o sa iyang isikatao. Sabot, makaampo na siya sa Ginoo, maka-communicate na siya sa iyang mga kauban, labi na sa iyang pamilya. Yung maninindot na ito nga pamalandungan, ha? Kaya sa atong kinabuhi, doon ay mga tao nga dili bungol o dili amang, pero wa na to pasultiha, wa na to papaminawa. Kabantay mo sa atong pamilya, hindi na to kalikayan nga daghatang mga anak mamili ta kung kinsay pasultion o kung kinsay padunggon. Magsisir. Musulti na itong pampatignaw, ilom, waka kabaw ni. Sa iyo na iming sulti, paita kay pati magnaw. No? Kung sa sanong insulti, hilom, kay pugo ka, paita. Kaya ang anak sa Ginoon, kulang kaayo sa panghuna-huna. No? Nya pirmi na lang daog-daogon. Kaya sa ang bata, di man maglisod na siya pagtuon. Imagine, nag-test sila, 1 to 40. Pero ang yung answer sheet nga giansiran, 1 to 50. Pero puro wrong. Butong gitag-tagan na. No? Manang usay, di na ito pasultihon. Manay mga tao nga usay, bisan sa itong anak, atong ikauwaw nga ipresentar sa mga tao. So nahimo silang ama nga dili amang ung bungol nga dili bungol. Mo nagyawag ta sa atong Ginoo, ha. Kinahanglan atong gamiton og atong Tagalog oportunidad ang atong nahuptan nga mga hiyas. Labi na kung nakasulti ta, sulti diha sa itong mga pag-ampo, sulti diha sa itong pagpahimangno sa uban. Di na ito gamiton atong magsulti sa pagpanglibak. Morgo ni karsanahan, yun na ito permi, no? Kung magka-istorya tapos sa mga binuntagay bang linibak kay, no? Di yun mahutdag libak, no? Kisa may libakon kasagaran, ang mga pari. Lagi lang kay may mga pari, manlibak masabi. Kisa may mga libakon, ang obispo. Di bitaw. Kaya mo nga nang usay, gamiton ito, labi na sa pagpamalikas, o bisa naman sa ano, naatay mga dunggan, pero atong gamiton, no? Sa pagpaminaw sa mga dili angay nga paminaw. O mo giawhag ka nato sa Ginoo, ha? Nga importante ang ato maayong komunikasyon. Kay ni gani, sa panagtiayon, usay ang panag-awayan, may tugod man sa kitang natong communication gap. Na mga baba, di mag-istorya. Na mga dunggan, magbungulay, di magpaminaw sa usa-usa. Na magtiayon, dugay na nga magtingog. Hala, inikaon, way tingganay. Lada ko lagi kaon. Inikatog, way tingganay. Iniglakaw, way tingganay. Hanta na sa ka, ang bana gusto siyang naisulti. Di siya makasulti, di siya gusto masulti. Yan na lagi sa papel. Sa dahil pukawag ko mag alas 5 kay masayo kong trabaho. So pagbata niya alas 8 na. Pero siya nakita nga suwat ng papel ng dong alas 5 na, bango na. Paita. Mo ang communication nga wa na to gipahayag sa usang-usang nga atong giputol nga na ang grasya pero atong gisayang sa atong kaugalingon. O mo ni paimangno ka nato sa Ginoo ning atong
pagbasa karon ha. Kay importante nga kita magpakabana sa usag-usa ha. Gitagaan ta sa gastos pagsulti, atong isulti sa maayong gamit no aron sa ingon ang atong mga hiyas ato yung nagamit o napaambit para sa kaayo sa atong sikataw. Yaman ito po sa atong misa karon ha. Yung ta magpabilin kitang malig-on, mapasalamaton sa atong manadawat nga mga gasa ug ato kining gamiton alang sa ikaayo sa uban ug alang usab sa ikaayo sa atong pamilya. Amen. Palihog manindog.